dito. Sir nga naka-attach sa mo. Para siya og magdula ka og dart, magtanaw lang ka sa target. Tapos sa dart is tanaw ka sa target, sigag shoot, magsikag adjust. So mura ra sa di siya og kuan sa kada shoot nimo magsige kag adjust. So first is ang position dito nga side ang lawas magatubang, ang ulo lang sa target. Okay. Tapos ang kamot is more siya inside, dili sa kilid. Okay. Igunit mo sa kilid, nilaran mo sa string, sakit siya, dili mo part. More siya inside, punta sa space, sa arm, sa string. Sa arrow, kani siyang puti, mo siya gitawag ng knock. Dili sa string, kaning nga part, ang knock point. So, kaning knock, dili sa ubos, sa knock point, utang. Tapos ang position sa arrow is ingani. Ang duha nga parang color na siya sa ubos. Isa sa ubos. Ang usa nga lahi color is kirmi siya nasa tip. Okay. Sa pagload sa arrow, sa string, ihigda lang ang bow. Tapos first ang knock is ilutang siya sa left side sa point. Tapos click. Once nag-click, nakahold na ang string ang arrow sa string. Okay. Next is ang inyong 3 fingers na iglaw. Ang duha ka fingers dili sa ubos, ano sa ibabaw. Tapos putay sa space sa knock o sa fingers. Kaya kung i-hold mo siya, ipiit nimo, inigbiran nimo sa string. Gawas ang arrow putay sa space diri. Okay. Tapos sa pag-aim, aim lang within some seconds. Tapos na more ka mag-aim ug dugay, mangurot, nag-imo ka mawad ang kagusog. So within some seconds lang, tapos release na arrow. Sa pag-aim is biraha ang string straight hangtod diri sa chin. Ang elbow is naka-level siya sa arrow. Tapos straight lang within some seconds, release sa arrow. Okay.
reach ba? Okay? Sige. Side, Zay. Put sa side. Side. Ayan. Okay. Okay. Straight. Okay. Very good. Very good. Ay, it's a neck. Give na to ate. One kang ate. Napakaido.